Wala ko nagmahay pagkapalitan ng motora. Oh, perting gwapuha, perting ba yung sinawa? Kung sana yung abog gamay no. Ano mo to? Jeff! Isa! Uy, Paps! Isa! Uy, Paps! Saan ang motor? Pangita po na ani, oy! Si Pangit! Buwang ka mahal kay palit ako ani! Mahal! Taka-taka mo lang ka! Lumping naman kanina, oh! Saba dia, lumping. Gituyo mo na, design na niya. Mo ang gituyo naglumping dia, oh. So design ko ni nga gisi ang lingkuranan. Sus, liba di kay ka ba? Kabalo ba ka gituyo na gisi? Kailanan sa mga branded na motor. Branded. Nabre branded nga gikagid. Sus, Jeep, kabalo ka, Jeep. Kanang gisi normal na siya kay kabalo ka kini motora. Di ni sa Pilipinas gibuhat sa lingasod ni. Ha? Grabe, imported ni. Imported ni. Uy, pre, sa Japan. Nagbagunsa mo dire? Kasi makadungog ko nga lalis di ni sa Pilipinas gibuhat imported. Pre, kini yang motor pre, kining gisi dire pre, daan na rin sa pagpalit. Daan. Kaklaro ang gisi gyud na pag mingon yung kagdaan. Mauna, paatsup-atsup. Sus, Ginoo. Kabalo mo, wala gid moy ka fashion sa motor. Passion. Mo passion sa imong motor unsa man nga concept mo abi? Mao. Na may Thai look, na may Malaysian look. Nya unsa man nimo ha? Ay, Ginoo ko, kailangan pa ba na ipangutana? Kining ako oh look. Look. Unsan man mo? Tanawa. O unsa English sa tanawa? Look. Oh look. Puti Mga ka may. bobo. Amazing. Pero tayo be. Unsa man ang kadina gibantaya-taya naman na. Bitaw, ay kuno design na pud na, passion na pud. Sus, kamo ba? Wala mo kabalo sa nasod Japan? Nano technology na mo na siya mo cover sa para dili sa mataya. Bulak din kayo ba? Bulak. Nanotechnology mo mo cover pati mo taya gipantaya-taya naman ganin ni. Mao gani effect sa nanotechnology no. Moy. Sa man ang headlight yagi butahan naman na og Usa masking tape kan lo. Na. Oy, di na siya masking tape. Ara ni tape usa man eh. Masking tape. si dili maskin tape unsa man ni. Dili man gyud na masking tape. Electrical tape. Pero dili na diri sa Pilipinas mapalit. Dito sa Japan. Kay kabalo mo, unsa epekto ana? Pag ihikot na sa headlight sa inyong motor, kusog kay mo siga inyong suga. Galas gaway pasigaan ko na pasigaan. Ay, Ginoo ko. Tanawan ninyo, hayag pa kaayo. So solar ni. Dili siya solar, automatic. Pag makasense na siya ngit-ngit na, musiga na siya, automatic diya ha. Let's go. Po na nga technology. Ay tika pud ani oy. Ang Napay putres oh. nang taon na mura ba nakargahan nagbaboy? Unsa man nga putres ta oy. Kumpiyansa mo, mauni pinakalig-on nga metal sa tibuok kalibutan. Sa ato pa. Unsa man nga metal? Mao na sige tawag nga vibrator. Ay, Vibrator. ay sa vibranium. Asa man nimo nagipalit? Ano sa taan ng vibrator? Oy, Gani asa man nagipalit ng vibranium? Ayo ingnag sa Japan gihapon ni. ay kanang mao ra nay nataod niya dili sa Japan. Dira na ko na palit sa unahan nila ang kulinting ba ako nang gipataod siya kay naman si extra bakal. Ay basig may ranig porma pero padagana. Perting hinaya. Hinay gid kapatid tanawa kilometer to. 50 ra taman. Pero ay sa ngano naman yung butanganan sa yawid dire? Unsa man eh? Oh, sa man na. Ay sa akin, marang nakalimot ko ba? Unsa itong giingon sa mekaniko sa kuha sa katong sa Japan ha? Ay tama. Twin turbo na. Turbo. Kunya, unsa may tama pid ani? Kumpiyansahan ninyo oy mo tap nig 200. 200 na awan sa kilometer o 50 ra tama niya 200. Mao kay na purpose na pag iuna ko na. Lapas pa na sa 200. Ano mo na? Grabe ka hangin pre oy. 200 sa ato pa. Natistingan na yun ni mo ni. Ani, istorya na ko pre. Katong miaging gabi na i-reader. Usog kasi ang padagan, akong gigukod, naapsan gamay. Unya. Sus, kay nibulo man siya. Naapsan na po niya. Siyempre, nabiyaan ka kay Ritter man. Imo kay tira man eh. Sus, ako na yun ba? Relax lang. Sige, pareho. Nabi ani turbo. Pag una ko sa turbo, biyaan, oy. So, giunin ni mo ni, kini. Oh, kini sa ato pa imong naabsan. Wala po. Ano naman 200 naman. Libukan ni mo, surya pre. Ay, nako. Wala ko siya maapsi, kaya na may traffic light sa unahan. Yag madakpan ko. Na.